Mga operator sa mall ug sinihan sa Dakbayan sa Sugbo nakigtagbo ni Cebu City Mayor Edgardo Labella. Ilang gituki ang mahitungod sa pagtugot sa pagbukas na sa mga sinihan. Aniya ang report. Aron mabalik ang kumpiyansa ug pagsalig sa mga tao, alang sa pagbangon sa ekonomiya, kinahanglang inanay ng mubalik usab ang mga kalihukan sama sa sinihan. Mao kini ang usa sa gihisgutan sa mga negosyante kauban ang mayor, din mihangyo ang mga theater operators nga matugutan sila sa pag-operate ug balik. Ilang gipasalig nga mapatuman ang minimum health protocol subay sa lagda sa IATF. Gilatag usab nila ang mga himuon sama sa disinfection, physical distancing ug uban pa. We're also ready to open our cinemas. We've been preparing, so we have set up our pre-opening protocols, which includes all of the physical distancing. Suma ni Mayor Edgardo Labella nga ubos sa MGCQ, mamahimo naman maka-operate unta ang mga sinihan sa iyang capacity nga 50%. Apan gipaniguro lang sa syudad nga dili maluagan ang malagda aron mapugngan ang pagkatap sa COVID. Hinoon, gipangayuan sa mayor og proposal letter ang mga negosyante sa ilang hangyo. Kung galing mahanay na ang tanan, mopagawas og executive order ang mayor kalabot niini. We're concerned with the health, but at the same time, we should also be objective and listen to them. If hinay-hinay and there is already an opportunity while we can makontrol na to ang mga health requirements, at the same time, makaabli sa ta. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.